Karong adlaw Hunyo 3, ang unang adlaw sa pagbalik ug pagpahigayon sa system-wide nga University of the Philippines College Achievement Test kun UPCAT sa University of the Philippines human sa tulo ka tuig nga paghunong niini tungod sa pandemya. Duha ka adlaw ang pagpahigayon sa maong exam karong Sabado ug Domingo. Gani adunay duha ka session sab matag adlaw, ang morning session magsugod alas 6:30 sa buntag ug ang afternoon session alas 12:30 sa udto. Matud pa sa mga security personnel sa University of the Philippines Cebu, alas 4:30 pa lang sa buntag, nagsugod nagpangabot ang mga estudyante nga nagbiyahe pagikan sa nagkalain-laing syudad ug probinsya sa Central Visayas. For the past 3 years, there was no UPCAT. There was just UPCA. So, karon pa gyud siya nabalik. So, compared to the pre-pandemic, medyo daghan ron. Because tulo naman ang atong venues. It was okay. Everything went smoothly. Wala yun na late. There were a few na isa nakalimtan niya ang test permit, so the father had to go back and get the test permit. So karong hapon na lang siya gipatake. So far it was okay. Usa ang UP Cebu sa upat ka testing centers dinhi sa Region 7, lakip na ang Negros Oriental State University sa Dumaguete City, Siquijor State College sa Lorena Siquijor, ug Bohol Wisdom School sa Tagbilaran City, Bohol. Sobra usa ka gatos ka libo nga mga tinun-an ang mokuha sa UPCAT sud sa gatos ug duha ka mga testing centers lukop nasod. Apan 15,000 lang niining mga aplikante ang mamahimong dawaton sa UP sa mosunod nga academic year 2024-2025. Gani inaabtan sa MyTV Cebu ang mga tinun-an nga gipanghatod sa ilang mga ginikanan paingon sa ilang testing center. Ubay-ubay pud sa mga ginikanan nga atong nahinabi, ang ningsaysay nga walay kabutngan ang kakulba nga ilang nasinati para sa ilang anak. Ako'y gikulbaan, gipangutanan ako siya kanang gikulbaan ka siya, wala man, pero ako gikulbaan ko. Wala kasabot sa akong gibati. Kaya feeling na ko murag kuan kayo ang exam ba kay nagtanaw ko sa iyang mga reviewer murag lisod ang mga kuan sa exam. Ang amahan nga si Ernie misulti sab nga damgo sa iyang anak makapasar sa UPCAT ug makaskwela sa UP. Apil ko sa kakulba kay magpaabot ba ko or mulakaw ko mobalik. Maura gyud ang ako nga praying and hoping makakawa siya usa ka slot sa UP kay mao gyud na iyang gipangandoy siyang kinabuhi nga usapod nga nagtago sa iyahang kasing-kasing mayon ta makasulod kay para pod less daw kuno ang gasto sa parents. Unya nindot gyud pod kayo sudlan ang UP according to him. Ato pong gikumusta ang mga estudyante nga nahuman na og kuha sa ilang UPCAT exam. I think I did well kay I prepared much for this exam kay. As we all know kay ang UP ba kay top 1 sa Philippines, so expected niya ang exam kay kon lisod jud siya. So mo lang nag-prepare jud taman kauban sa mga colleagues na sulod karon. Honestly, lisod jud siya. Kay kuwang og I feel kay kuwang mi og preparation kay gahapon ra mi nagtuon. Kay busy sad sa ACAD sa school. Pero madadara man og guess siguro. Ay kuan, feel ako ang time lang siya. Kay dili siya sa math. Taas kay ang mga kuan. Mubura ka ang time. Si CM Arquivo usa ka senior year student sa UP Cebu, adunay tambag alang sa mga future scholars ng bayan. For the future scholars ng bayan, kuan lang, be humble and know your kaning prestigious school is kanang dapat destined siya to serve the people. Know your place sa society, yung asa mo, and serve the people. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.